Kasi tagay ni, ako sa ni. Ako sa ni. Ako sa ni. Ah, tos junjun eh, makabot. Mo ni. Awa ka sa mga lolo sa una no, kay raan kay mga trada ba. Ah, wala mo sa akong lolo. Wow. Ang balay sa akong lolo sa una. Musulod ka. Tulo ka si mana ka, makagawas. Grabe good. Mo Kape ako to. Las las. Las kayo. Tulo ka si mana ka mugawas. Bago ka mo musulod ka, tulo ka si mana ka mugawas. Binuang na. Tinuod na pre. Pobrihan ninyo balay oy, pampobre mo na nga balay bay. Sabi mo lolo day. Akong lolo. Ato pa lang 20 billion na pesos. Ato pa lang na. Basta rin mong lolo, mayor. Ano na? Lagi, Presidente ni mong lolo. lagi. Kota na ba? Ngaman, ngaman. Ano yung lolo? Ngaman, unsa Asa day? nagpuyo? Asa Unsa nagpuyo ang amo lolo? na puyo day? Asa day po yung lolo? Sa ilalom sa Bangkiruan Bridge. Palpak ba? Wagyan, wagyan Let's ni. go! Let's go. Asa na mo to Junjun oy si Titan ba? Lagi na. Asa naman to? Na daw. Na. Oh, pre, mo ni oh. Tara, tara. Ayan, abot oy. Ayan, let's go! Ana ni. Go, go, go. Kato diya. Matay ng inuman eh. Okay na mga panghamog sa inyong mga lolo eh. Lolo ninyo, lolo nimo, lolo nimo, lolo ninyo, lolo ninyo. Wow. Wala na sa akong lolo. Nga daw, sa dem lolo be. Dili ka na be. Paminaon na lang be. Lingko na be. Paminaon na lang be. Let's go, let's go. Sige daw be. Ato naman paminaon be. Sige daw be, sige daw be. Kanang mga balay sa inyong lolo, layo na ka na sa balay sa akong lolo. Inigsulod niyo sa portahan sa balay sa akong lolo. Iniglabas ninyo, digos na. Wow. Remember, labaw ta. Ah, grabe na din mo. Di na naman natin noon ang balaya na. Lagi. Mana, oy. Unsa na ka ng tunnel? Sure lagi. Namatay pa ka. Ay, hindi kayo may moto. Ay, Sa lagi. Bot! Samo kayo mga pag-istorya dito. Ano na? Bukol! Singo! Abot na oh. Busing mo! Niabot na si Vegeta. Oh. Kani, kani unsa may kuan na? Sige, sabi, sabi, sabi. Kaya! Kinsa man sila? Way mga respeto sa mayo. Dili man nilang kalibutan. Amo ni. Saba kayo. Panigan sa lang ko sila. Ano yung lolo be? Isuunin ni Bill Gates yan lolo. Let's go! Let's go. Kani. Dili ni partig lolo. Pero pakitaon ta mo magic. Magic. Unsa ka magic? Na curious na namin sa manabi. About ni sa antipara nako karon. Oy. Nagihatag sa akong lolo. Ah, lolo gyapon. Lolo, gyapon. Power kay akong lolo kay akong lolo sa una tambalan. Uy! Suyo ko sana ko niya. Tambalan! Ano, usa na? Manambal! Manambal ba? Manambal. Ay, di. Ana ni siya, ang story. Ya, ginaw. Tanawa ko kamo ta. Sige. Pag mo pitik gani ko ani, muabot nito ang antipara iyang gihatag sa kuha. Ginaw, ginaw. Kini kini magic kini ba? Sige na, sige na, sige na, sige na. Kana, kana, di na may tabo. Sige na, sige na, sige na. Tika. Kasi gilubog rin eh ha? Satot. Ikaw sum. Oh. Oh, ha, tara. Asa man? Ay, grabe ganina. Siguro, tika, hindi mo matuoy na no. Ala, Butang Nakita sila niya. mga daan ya. Walaan kayo ni antipara. Ibutang man mo na da ganina, wala may kabantay. Wala. Tinuod ni siya. Wow. Bogi ni akong gihatag sa kong lolo. ano man, ano man, ano man, may Kani gatag siya. na. Makakita ni dili pra sila to. Sampulan na mo. Para mo Yawa. Suto na ko para magtuog yun mo. Na kani siya makakita og dili pra sila to. Sige daw, sige daw. Tinuang Ida. Ginaw, ginaw. Cambridge kinis ko na yung medisina. Bombay! Oh. Karon nasuotan ako. Ah, ya. Ya, na aday. Aman. Asa man, asa man. Bro, yung nakakita. Oh, may kita na no. Brad! Ano biyo? Nade dia. Nari dira. Satsa! Nade dia. Satsa man! Wa, laman, siya sa dali. Wa man gani. Sige. Bot, Ngila di sa dali. Brad, siya ta Brad! Buta ni mo ay. Bot, bot Taka, kay ka ba? nagihimo. Hala! Iyawa siya katipara. Nakita ko niya. Mas labaw pa niya sa akong gahong. Munaog ko. Magpakahimo kong tao. Para masusin ako. Unsa ka legit niya nga antipara. Give me ni Frank! Wow! Bob ka! Ay, pre. Ganit lang kay magbabsi sa ako kay magbayla kog soba. Okay ra. Sige, sige. Eh, Bombay! Sige, Bombay. Uy, saan eh? Ano ni amigo? Receipt? Butbutay! Tao na! Mo nagimo naman yung Brad, chat Brad. Ay, panahibo. Brother mo. Tao mo na! Chat Brad. Chat Brad. Chat Brad. Hindi mo nagamhanan na antipara gikan pa ni sa kong kanunuan sa kong lulo. No, marami oh. Ay, at ika gid sa gago. Tuo mo para madali ta. Tuo na mo. Sige, sige. Uy. Nakita lang ko nimo. Legit nimo ti para. Oo. Legit kay ni. Anto sa tanto. Mo ba? Dili, dili. Sa to? Yaman siya itong source siguro. Rocks mo sinubukan siguro. Makig-barter ko nimo. Hmm? Hanay mo nga ti para. Ug ako ang kursiras. Hmm? Gamhanan ni. Uy. Makahatag ni kung sa imong gusto. Sama sa kwarta, balay, o babae. Mo ba? Sige. Taray. Taray, Masin masita eh. Tayo. Ila naman tayo ng dirisi oy. Butbot. Bot tayo eh, taray. Ta, so. Wala ka diya. Musugot ko sa imong giingon. Ako ning ibarter sa imo akong antipara, nagikan pa sa akong kanunuan sa akong lolo ug kanang imong porsilas. Sige, pero dili sa ko magwis og kwarta diri. Kay basin ilugan ko sa akong mga amigo. Didto ko sa balay. Magwis ani ha. Pero kani siya, ang pingi ha. Ang pingi gyud na ha. Legit kay na. Legit. Sige. Uy, nangawala naman sila. Ako na ning testingan kung legit pa ni nga kita. Hindi para. Hala! Hapon na! Mabalik na ko sa kong gingaringan. Hala! Ngano ni? Scammer no! Speak! Wala! Na-scam sa ko! Hindi na! Tawa siya. Nagkatawa siya. Matangga na. Bombay ba yun? Bombay ba yun? Kay ko siya piki.